Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko og pinakalahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Ulo sa baha sa Bulatucan River sa Makilala, Cotabato Province nakuha og video sa netizen. Tataong kabagsik sa mong baha nga gibanlas ang naagian. Samtang laing pang mga lugar sa Mindanao ang gipangbaha usab. Si Argel Relator alang sa dugang detalye. Oh, naku kayo? Kusog kayo! Tataw sa kuha ni Noel Moteng ang kakusog sa ulo sa baha sa Bulatucan River sa sitio Pangayasan, Barangay Kisante, Makilala, Cotabato. Dala sa dakong baha ang mga gapnod gikan sa bukid ug mga punuan sa kahoy, hinungdan nga nagadahunog kini. Gani bisan mga hayop ang nangalisang dungan sa pagtsabaw ni ini. Grabe mga troso! Hala! Hala! Sa kabalakan ni Noel, midagan kini aron abisuhan ang mga silingan nga muhiklin, labi na sa mga bata nga isaka sa taas nga lugar. Padaplen! Padaplen! Awang tao! Hala, Loy! Musaka na ikaw! Mga bata, Loy! Loy! Mga bata, Loy! Padaplen! Padaplen! Padaplen mo! Mga bata! Woo! Grabing troso! Patay ang kulungan! Sa kuha sab ni Dwight Arsolon sa New Israel Makilala, dayag ang kabagsik sa baha. Nangadahili ang kilid sa sapa ug nangatumba usab ang mga kahoy nga naagian sa tubig baha. Samtang sa Cotabato City, gisusi mismo sa Cotabato City Disaster Risk Reduction and Management Office ang Barangay Tamuntaka 4 ug 5 nga lubog pa sa baha. Abot hangtod hawak ang tubig nga milapaw na gani sa kalsada. Kutob na lamang sa Tamuntaka 4 ang CDRMO team tungod sa kaluwom sa baha sa Tamuntaka 5. Apan wala gihapon mihiklin ang mga residente. Matod sa CDRMO nga kung magpadayon ang baha, magpatuman na kini og forced evacuation sa lugar. Sa dato piyang Maguindanao, mag-upat na kaadlaw nga lubog sa baha ang 16 kaubos nga mga barangay nga epekto sa walay puas nga ulan. Apektado dinhi ang 8,000 ka mga pamilya. Nanawagan og tabang ngadto sa national government si dato piyang Mayor Victor Samama alang sa libuan ka mga apektadong pamilya hasta ang ilang panginabuhian. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao. Anana sa typhoon category ang bagyong Pepito nga migawas na sa Philippine Area of Responsibility. Samtang duha ka low pressure area ang ginamonitor sa pag-asa gawas sa nasud.
Samtang pagawa sa PAR, nahimong usa ka severe tropical storm ang bagyong Pepito kaganinang alas 7:30 sa buntag ug migawas sa nasod kaganinang alas 8 nga usa na ka typhoon. Sa advisory sa Pag-asa kaganinang alas 10 sa buntag, ana ang bagyong Pepito sa 485 kilometers west-northwest sa Dagupan City, Pangasinan o 480 kilometers Nait, Ilocos Sur. Doon na kinigikusgon nga 120 kilometers per hour unos nga moabot sa 150 kilometers per hour. Naglihok kini padulong northwest sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Gipaabot nga maglandfall kini sa Vietnam sa Domingo. Samtang dunay ginamonitor ang Pag-asa nga duha ka low pressure area gawas sa PAR. Ang usa gikan tropical depression nahimo kining LPA nga ana sa 1,870 kilometers east-northeast sa extreme northern Luzon. Hinungdali dili kini laumang musulod sa PAR. Samtang ang laing usa ka LPA anaa sa 1,200 kilometers east sa Mindanao. Posible kining musulod sa PAR ugma ug mamahimong bagyo sa weekend. Hinuon wala pa kini epekto sa dagan sa panahon sa nasod sa karon. Usa ka negosyante sa Opol, Misamis Oriental ug Cagayanon ang gipangdakop sa kapulisan sa managlahing higayon. Kung ano, sayron ta sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, gipangdakop sa otoridad ang duha ka mga sospek human nga naghupot og armas nga walay lisensya ug gani ang usa kanila na maligya pagayod og illegal nga armas. Gidakop sa mga personahe sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG Misamis Oriental si Stanley Iwayan, 47 anyos ug residente sa City Homes, Malanang, Upol sa pagpatuman sa search warrant. Nakuha gikan sa posisyon sa dinakpan ang usa ka caliber 9mm nga pistola, 5 ka buhing bala ug 2 ka magazine sa M16 rifle. Nagsumikad ang reklamo sa suspect human sa sagunson nga pagpangabuso kuno nga gihimo niini sa iyang mga banay. Ang iyang firearms ditago niya dito sa may kisame sa taas sa comfort room. Kibali kisame sa comfort room kay pag abot na mo dugay kini siya nakapangabre. So naningkamot siya nga iya kini matago ang iyang firearms. Samtang sa operasyon nga gihimo sa Regional Special Operations Unit 10 nga gihimo sa Ipunan, Cagayan de Oro, nasikop si Alan Gomera, residente sa Jandorf Subdivision, Bara, Upol, Misamis Oriental tungod sa pagpamaligya og illegal nga armas. Gawas sa armas, nakuha sabgikan sa sospek ang upat ka mga dagkong pakete kung 50 gramos nga gituwa ang mga shabu nga mobalor ngadto sa 340,000 pesos. Kanina sab kuno nadakpan sa PS7 Bulwa PNP sa Cagayan de Oro ang sospek tungod sa pagkalambigit niini sa droga. Illegal stealing of firearms and illegal possession of illegal drugs. Gituan ni dato ni siya nga high value individual kini siya ay gumikan sa droga nga nadakpan nato sa iyahang 50 gramos. Real, sigon sab sa Police Regional Office 10 nga ilahan ang ginasubay ang supplier ingon man ang ginabaligyan og armas sa sospek kini aron na makatabang nga maminusan ang mga krimen nga nagapanghitabo sa rehiyon. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Nagpailang engineer ug part-time teacher usab sa usa ka kolehiyo sa Davao City sikop sa bypass operation. Ani report. Igo na lang sa pagmahay ang target nga si Kenneth John Quinto, human gisikop sa Special Operations Group sa DCPO atol sa gilusad nga bypass operation. Dulan 3,000 pesos nga street value sa gituang shabu ang nakuha gikan sa dinakpan. Sa liga po. Sa liga. Ya, kay dire po ko kay namo ko ni si kwan mga nagpailang isa na siya ka maestro. Nadakpan na ni siya sa una sa isa sa mga checkpoint nga gipahigayon nato. Naka-bail ban apan wala gihapon ni undang. Dini sa girentahang kwarto sa Dumanlas, Buhangin, Davao City, ginapaygayon kuno ang shabu session. Gani naabdan pa sa lugar ang higala nining si Anthony Egot nga taga Barangay 23C nga nagagamit og shabu. So saya di katigkuha. Luyo sa pandemya, doon nagyapoy kursunadang gapayuhot og illegal nga droga sa Davao City. Buta nga dili muundang ang DCPO sa mga anti-illegal drugs operation ini. Hangtod nga naa pagihapoy na maligya o kaning naagihapoy mo gamit ani illegal nga droga. Ang inyong kapulisan diri sa Davao City Police Office di gihapon mo undang sikopon mo o ibutang jud mo sa likod sa silda. Ako, si Real Suroche para sa One Mindanao.
Mga naka-quarantine sa usa ka eskwelahan sa General Santos City nahuli ka nga sumala pa ng ngawat og tanom. Anyang detalye. Makita sa video ang usa ka babae sulod sa usa ka eskwelahan sa Gensan nga daw naniid sa palibot. Taod-taod, misunod ang uban. Naniid na day sila sa mga nakurso na dahang tanom sulod sa eskwelahan. Pipila ka minuto, makita kining usa ka babae nga dunay bitbit nga tanom kung asa makita pa ang gamot sa tanom. Ti mailhang bag-ura giibot. Daw nakabantay silang dunay CCTV sa lugar, busa mipalayo sila sa maong lugar. Nasayram pulos mga gipang quarantine day sila sa usa ka eskwelahan sa Gensan. Ginaila na usab sa otoridad ang mga suspetsado base sa nakuwang hulagway sa CCTV. Nanawagan ang Gensan LGU ug school principal sa maong tulunghaan nga dili hilabtan ang mga tanom sulod sa compound. Kung mapamatud-an, posibleng makasuhan o pagpangawat ang mga nalambigit. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Sa Malapatan, Sarangani Province, gipamatud-an sa mga residente sa usa ka barangay ang diwa sa bayanihan pinaagi sa pagbuhat og dalan aron maabot ang mga lagyong sityo sa lugar. Nagtinabangay ang mga residente sa barangay Aper Suyan sa Malapatan sa pag-ayo og paghimo og dalan paingon sa mga sityo nga sakop sa barangay. Tungod dili na makasaka sa bukid nga bahay ng mga bulldozer, manumano ang pamaagi sa pagbuhat sa dalan gamit ang mga pala ug bara. Target nilang humanon ang dalan nga usa kadupa ang gilapdon og kapin 9 ka kilometro ang kalayon. Kini aron maagian sa mga motor na maghakot sa mga produkto paingon sa poblasyon. Gani tungod sa kakulangon sa pundo sa barangay, pagkaon lang una ang ginahatag sa barangay sa mga nagtrabaho sa dalan. Nasabutan kuno sa mga residente nga matag pamilya, kinahanglang dunay sakop nga magtrabaho sa dalan. Lakip sa nagtrabaho ang mismo mga opisyali sa barangay. Dinhi ilagad gipamatud-an kung dunay bayanihan to heal as one, dunay say bayanihan to build as one. Ang every household adunay isa ka tao gikan diha nga mo trabaho sa dalan. So ang wa mo trabaho, so dili pwede paagion. Mao na ang plastala nila. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pipila ka adlaw lang human gipanganak, nagpositibo na sa COVID-19 ang duha ka baby sa Davao Region. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ning report. Usa ka 1-day-old baby girl nga taga Darong, Santa Cruz, Davao del Sur, kinsa nakasinati og sintomas niadtong October 17, ug usa ka 3-day-old baby girl sab nga taga Santo Niño, Tugbok, Davao City, kinsa asymptomatic ang nalakip sa 89 ka bagong kaso sa COVID-19 sa Davao Region. Misa ka na sa 4,278 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao Region, 3,211 ang recoveries ug 150 ang namatay. Sa Sarangani Province, usa ka 8-month-old ug 1-year-old nga mga baby boy ang nalakip sa 5 ka nagpositibo sa COVID-19 sa Malungon. Walay history of exposure sa confirmed COVID-19 cases ang maong mga bata ug asymptomatic sila. Samtang nakalockdown ang public market sa Maasim human 4 ka tindera ang nagpositibo sa COVID-19. Doon na 167 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Sarangani Province, 124 ang naayo na ug 6 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 30 anyos nga nurse sa pribadong ospital kinsa taga Barangay Lumbia ang nalakip sa 16 ka bagong nagpositibo sa COVID-19. Na-expose kini sa 28 anyos nga bana nga nagpositibo sab sa COVID-19 kagahapon. Ana-ana sa 1,348 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City, 887 ang nakarecover ug 61 ang namatay. Sa General Santos City, usa ka 12 anyos nga babae nga nagpuyo sa bukerong bahin sa syudad ang nalakip sa 13 ka bagong nagpositibo sa COVID-19. Doon na 635 total confirmed COVID-19 cases ang Gensan, 372 ang naayo na ug 24 ang namatay. Sa Zamboanga City, usa ka barangay health worker sa barangay San Jose Guso ang nagpositibo sa COVID-19. Kinihuman doon na siya close contact sa usa ka nagpositibo na daan sa maong sakit. Ana-ana siya sa isolation facility. Samtang ang lain kaubanan nga health worker niini wala una gipa-report sa health center ug naka-home quarantine na. Gipailam sab sa disinfection ang maong health center lakip ang barangay hall.
Samtang laki pang barangay San Jose gusto sa top 10 barangay sa Zamboanga City nga dunay taas nga kaso sa COVID-19 nga miabot na sa 90. 14 ang active cases ug 6 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Giagni sa Davao City LGU ang mga moabutay nga air passengers sa dakbayan nga gamiton gayud ang QR code system. Ingon man nagpahimangno kalabot sa ginasumite nga swab test result. Ani ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara sa gikatak ng subling pag-abri sa ubang mga airport, ingon man subling pagbiyahe sa direct international flight padulong Davao City. Gilaraw nga mas dagsa pa ang mga butay nga air passenger busa masugot nga health protocol ang ginapangandaman. Padayong ginatansya karon sa lokal nga kagamahanan kung unsa pa ang kulang o sayop sa pagpatuman sa QR code system alang sa mga air passenger nga moabot sa Davao City. Gipatuman kini aron mas paspas ug luwas ang paghatag og detalye sa mga pasahero alang sa contact tracing. Meron pang part na kailangan nila mag-fill up ng form kay hindi pa siya masyado na-integrate sa sa QR code system. So ito yung pag-dispatch. Kay kailangan man namin mag-report, so yung databasing niya hindi pa siya naipasok, although our DITC is already working on that naman. Sa pagkakaron, ginapangandaman usab sa LGU ang posibleng pagdagsa pa sa mga pasahero kung madungagan na ang mga flight nga moabot sa Davao. Samtang pahimangno usab ngadto sa mga traveler padulong Davao nga dili dawaton sa LGU ang mga rapid antigen testing kinibisan pa man ug pinaagisan ni nasal swabbing. Bugtong negative result gikan sa real-time polymerase chain reaction kun RT-PCR test ang dawaton nga nakuha 24 to 72 hours sa pagikan sa pasahero. We do not accept that because that is still rapid testing. I understand that in some areas, in some cities, ito yung ito yung parang standard nila. But since it's rapid testing nga, malaki pa rin yung chances na ang negative nagiging positive at ang positive nagiging negative. Sara, dugang pahimangno sa mga air passenger nga miabot o moabot dinhi sa Davao nga bisan sa ilahang negative swab test result, mandatory gihapon ang 14-day home quarantine. Sara. Okay, dagang salamat, Sheila Vergara Rubio. Human nagdeklara og COVID-19 outbreak ang Sabah, Malaysia, gisuspindi ang pag-uli sa mga Filipino deportees sa Zamboanga City. Matod sa DSWD Region 9, tungod sa outbreak, okupado ang mga laboratory sa Sabah alang sa ilang mga residente. Busa wala una kini nagadawat og swab samples gikan sa mga dili residente sa Malaysia. Kinahanglan sa Malaysia ipailam sa swab test ang mga Filipino deportees aron tugutang musakay og barko pauli sa Pilipinas. Ug dapat magnegatibo ang resulta sa RT-PCR test nila. Busa temporaryo silang matanggong sa mong nasod. Sila unta ang maglangkob sa ika-unom nga batch nga mouli sa Pilipinas. Samtang ginatutukan sa National IATF ang probinsya sa Tawi-Tawi nga duulang sa Sabah kung asa dunay COVID-19 outbreak. Kini aron mapugnan ang pagkatag sa mga sakit dinhi sa Pilipinas. Kinabantayan sa pag-ayo sa Zamboanga City LGU ang pagdawat sa mga Filipino deportee kay dunay duha niini nga miabot sa syudad ang nagpositibo sa COVID-19. Ang usa naayo na samtang ang usa nagpabilin pa sa isolation facility. Misaka na sa 41.2 milyon katao ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang kapin 363,000 katao ang nagasikit sa Pilipinas ug sobra 17,800 niini mga taga Mindanao. Miabot na sa lapas 41,243,000 katao ang nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Ana nasab sa kapin 28,124,000 ang recoveries ug sobra 1,131,000 ang namatay. Samtang dunay 363,888 ka dunay COVID-19 mga Pilipino. Misa kasab sa 312,333 ang naka-recover ug 6,783 ang namatay. Ug sa Mindanao, 17,833 ang nagkasakit og COVID-19. 11,317 ang naayo na ug 610 ang namatay. Kay gibawal man sa National IATF ang pagbisita sa mga sementeryo karong kalag-kalag. Dako sab kini og epekto sa panginabuhian sa mga taong nagpuyo duol sa mga sementeryo sama sa Zamboanga City. Anyang report ni Cyril Chavez.
Upat ka dekada na nga nagalimpyo ug nagapintura sa mga pansyon sa sementeryo sa Barangay Tituan si Richard Lim. Usa siya sa naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga nag-atang sa entrada sa sementeryo aron mangita og customer. Apan udto na, gamay pa lang ang ilang halin. Kung naay mga nagaduol sa ila, magpalimpyo lang ug di na magpapintura tungod kay kulang ilang kwarta. Na ngayon nagka-pandemya tayo, di wala na. Bawal na daw magbenta hanggang 28 lang kami, wala na. So 29, wala na itong tao dito. Susama sab ang kahimtang sa mga nagabaligya og bulak sa syudad. Kining si Lucia Billones, niadtong miaging tuig, halos usa ka bulan una ang kalag-kalag. Daghan na sila og order sa bulak gikan sa ilang mga suki. Apan karon, wala gyud daw. Nakabandel sab kuno kaniadto ang klase-klaseng order nila sa mga supplier gikan sa Dangwa sa Manila, Cebu ug Davao. Apan karon, mga bulak gikan Bukidnon ug Barangay Lapas sa Zamboanga na lang ang ilang ginabaligya. Maraming order last year, maraming booking. Marami, pero ngayon wala. Kunti-kunti lang nabili. Para ordinary di lang. Subay sa anunsyo sa National IATF, gibawal sab sa Zamboanga City LGU ang pagbisita sa sementeryo gikan Oktubre 29 hangtod Nobyembre 4 ning tuiga. Busa karon pa lang, ubay-ubay na ang mga mibisita og sayo sa ilang mga minatay. Pahimangno lang sa kagamhanan nga kanunay mag-amping ug tumanon gayod ang health protocols batok COVID-19. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Duha ka squad leader sa rebelding New People's Army ang mibalik sa sabakan sa gobyerno sa Zamboanga del Sur. Samtang kani NPA nga miyembro sa tribong Higawnon nakauli na sa iyang banay sa impasugong Bukidnon. Anang report. Formal nga gipresentar sa kapulisan sa Midsalip, Zamboanga del Sur ang duha ka squad leader sa NPA nga mitahan kanila. Gila ang duha sa alias nga Kajorem ug Karani, kinsa mi-surrender dala ang ilang high-powered firearms. Halos 15 katuig nga nagalihok sa kabukiran sa Zamboanga del Sur ug Zamboanga del Norte ang duha. Una pa sila misaka sa bukid, miyembro sila sa grupong Anak Bayan ug Kabataan. Pakyas nga saad o grabing kalisod sa pagbaktas sa kabukiran ang ilang rason nga mibalik sila sa sabakan sa gobyerno. Sa karon ginaproseso na ang mga ayuda sa duha ka returnees samtang dunay naghulat nga trabaho alang kanila gikan sa lokal nga kagamhanan. Sa impasugong Bukidnon, emosyonal kining kanhing NPA nga si Cabert, kinsa mibalik na sa sabakan sa gobyerno dihang nakauban na ang iyang banay nga sulod sa dugay nga panahon niyang wala igkita tungod sa iyang pakigbisog sa kalihukan. Sa pagpanguna sa Municipal Task Force LCAC, gipahigayon sa Sitio Ulayanon, Barangay Kalabugaw ang Singampo Hubutwaay o reconciliation ceremony kung asa ang mga tribong Higawnon magpulong ug husayon ang grupo o mga tao nga nalambigit sa panagbangi. Voluntaryong misurrender sa gobyerno si Cabert niadtong September 3 sa headquarters sa 8th Infantry Battalion. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ato mga kapuso na usab sa Barangay Villarica sa Babak, Samal Island ang nakabinipisyo sa Kapuso Barangayan on Wheels. Ani ang report. Mao kini si Susa Morales, 66 anyos, na taong walay kamot ug walay tiil. Nag-inusara na lang siya human namatay sa ulcer ang iyang bugtong anak nga sama niya ang sitwasyon. Nagsalig na lamang usab siya sa iyang mga igsuon alang siyang pagkaon. Busa, dagkong pasalamat niya sa nadawat nga relief pack gikan sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels. Daghang salamat kaayo na apel ko nilang tawag. Si Jesusa, usa lamang sa 120 ka benepisyaryo sa Kapuso Barangayan on Wheels nga gipahigayon sa Barangay Villarica, Babak District, Samal Island. Nagtinabangay ang inyong mga kapuso anchors ug reporters sa repacking sa relief goods. Diin may kalaki pa kini nga mensahe sa pagdasig ug paglaom. Salamat kayo kung hinakot ni nga di lang kay kami ang matabangan ninyo kundi ang tibuong isla. So, thank you kayo! TV. Una gipahigay ng relief distribution. Gisiguro usab sa Kapuso staff nga ma-disinfect ang lugar aron masigurong mahilayo sa COVID-19. Una makasulod sa gym, gipatuman usab ang health protocols sama sa body temperature check, pag-disinfect sa mga kamot ug ang pagsuot og face mask.
ang Kapuso Barangayan on Wheels. Kabahin sa ika-70 anibersaryo sa GMA Network tumong nga makatabang ngadto sa mga apektado sa pandemya. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Duha ka notadong illegal nga nag-refill og LPG sa Opol, Misamis Oriental ang gidakop sa CIDG Region 10. Nailhan ang mga dinakpan nga sila si Romafe Alauro, seller sa LPG cylinders, ug si Jerry Apos, kinsa pulos mga residente sa Zone 3, Barangay Igpit. Samtang nakasibat atol sa operasyon ang usa pa ka kaubanan nila nga si Michael Obsiona. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang illegally refilled LPG cylinders nga mobalor ngadto sa 61,930 pesos. Duha ka 50 kg LPG tanks, 48 ka mga plastic security seals ug ubang pa mga butang nga gituoang ginagamit sa illegal nga binuhatan. Kasong paglapas sa RA 5700, RA 8293 ug PD 1865 ang atubangon sa mga dinakpan. Tungod sa ulahing mando partikular sa curfew sa Davao City, hugot ang pagpatuman sa checkpoint sa Tugbok District. Gihimong one-way ang kadalanan sa may barangay Santo Niño o usa-usang gi-inspeksyon ang mga sakyanan nga moagi. Subling gipahimangnuan ang mga motorista sa bagong kamanduan labi na ang oras sa curfew gikan alas 7 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Gani, wala kalusot sa bang checkpoint ang usa ka pasahero sa PUJ kinsa hubog sanglit na kalapas kini sa likurban. Padayon ang pagpasabot sa kapulisan labot sa hugot nga checkpoint subay sa kamanduan sa LGU alang sa kayuhan sa tanan. Sa Bayugan City, Agusan del Sur, dead on the spot ang gwardyang si Antonio Oliverio, human gipusil sa may Purok 7 National Highway, andanan sa barangay May Gatasan. Sumala sa Bayugan City Police Office, pauli na gikan sa trabaho ang biktima diyang gipusil sa wala mailing mga sospek. Padayon pang ginaimbestigahan sa kapulisan ang motibo sa krimen. Tungod sa ulahing insidenteng disgrasya sa National Highway sa Claveria, Misamis Oriental, gibawalan na karon sa otoridad ang mga motorrider nga magtapok sa dalan nga gitawag nga Big C. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Pinaagi sa Executive Order No. 37 Series of 2020 nga gipagawas sa Claveria LGU, mas gipahugta na karon ang pagbantay sa lihok sa mga tawo nga mosulod sa mong lungsod. Sa Section 3 sa mong kamanduan, gibawalan na ang tanang motor riders nga magpahigayon og motorcycle banking activity sa Route 955 labi na sa dalan nga ginatawag nga Big C. Nagsumikad ang mong kamanduan human sa disgrasyang nahitabo niadtong Domingo kung asa nagsampok ang duha ka motor sa tunga sa dalan. Sumala sa Claveria Police nga nakigkoordinar sila sa Highway Patrol Group alang sa dugang enforcement sa mong kamanduan. Labi pa nga ilahang naobserbahan nga dunay panagtapok sa mga rider sa mong lugar. Last Sunday, moto siya dito ang area nga katong kadugukan sa motor riders kay gwapo ang view. So among i-implement ni starting this weekend. Nanawagan sa bang otoridad ngadto sa publiko labi na sa mga motor rider nga undangon ang ilahang panagtapok sa lugar labi pa nga kalapasan sab kini sa quarantine protocols. Ipatuman sab ang speed limit sa highway sa Claveria kini aron maminusan ang mga vehicular accident sa mong lugar. I-request sa Highway Patrol o sa DPWH nga butangan nato mga signage na mga ang area para nga na sila makita nga kana diha is accident prone area. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Abri na nga modawat ang LTO sa mga motransak kanila nga nag-edad og 17 kuto 21 anyos ingon man mga senior citizen. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. Subay sa kausaban nga gipatuman karon sa IATF. Gitugot na karon sa LTO 11 ang subling pagdawat og transaksyon sa mga kliyente nga magkuha og student permit partikular sa mga nag-edad og 17 anyos kuto 21 anyos. Lakip usab nilang subling dawaton ang transaksyon sa mga nag-edad og 60 kutob 65 anyos. Kahinumduman nga gidid-an kaniadto nga makagawas ang mga nag-edad og 21 anyos paubos ug 60 anyos pataas bunga sa pagkuyanap sa COVID-19. So karon nainigawas sa memorandum nata extension sa student permit nato ug katong mga license nga na-expire during those times nga naay na dili sila pwede pagawson. So until December 31 sila pwede mo riso without penalty.
Natanggong ang renewal sa lisensya sa ubang driver kinsa wala gitugtan nga makagawas o makatransak panahon nga wala pa usba ang pulisa sa IATF. Busa karon nga pwede na, walay ipahamtang nga penalty ang LTO kanila. Basic na to, mask, face shield siya. Tapos kung for example ang minor is 17 years old, dapat accompanied by katong sa iyahang father. Kay kumutransak siya dire, di man pwede nga wala siya consent. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Breaking news mga kapuso, gidala na ngadto sa NBI Region 11 dinhi sa Davao City ang CEO sa Ryzen Marketing humanadakpan sa kauluhan. Karong hapon lang gipresenta ngadto sa media si Rico Garcia nga giilang CEO sa mao nga investment scheme. Dadakpan siya sa Special Task Force sa NBI Manila niadtong March karong tuiga sa kasong large-scale estafa. Miabot sa 3 hangtod 5 ka bulan ang surveillance kang Garcia. Dalon si Garcia sa Tagum Task Force COVID aron pailam sa 14-day quarantine dayon i-turnover sa kapulisan sa Tagum. Una nang nadakpan sa CIDG Anti-Transnational Crime Unit ang CEO sa grupo nga si Paul Auditor ug giila usab nga founder atol sa entrapment operation sa Taguig niadtong October 31 sa milabing tuig. Gingong miabot sa 8 billion pesos ang kantidad sa nascam sa mong grupo. Bagong leader sa Misamis Oriental Provincial Police Office paningkamutan nga mas mukusog ang pwersa sa kapulisan sa probinsya taliwala pa man sa pandemya. Hingpit ng milingpod isip bagong Provincial Director sa Misamis Oriental Provincial Police Office si Police Colonel Raniel Valones isip hulip kang Police Colonel Robert Roy Bahian. Unang gisaad sa bagong Provincial Director nga iyahang paningkamutan pakusgan ang pwersa sa kapulisan sa Misamis Oriental labi pa nga dunay mga lugar nga daghang presensya sa rebeldeng NPA. Padayon sab kining tutukan ang problema sa droga. Nagpahimangno usab si Colonel Valones ngadto sa iyang mga sakop nga nalambigit sa daotang binuhatan nga muundang na gayud ubos sa iyang liderato. I-review natin ang deployment ng ating mga tao para makita natin kung sapat ba ang mga pulisya, ang mga numero ng pulis na naka-assign sa mga ganung lugar. Kung kulang, tayo ay gumagawa ng paraan upang ito'y matugunan. Sapagkat wala po sa ating... Sulod sa napulo katuig padayon ang kalampusan ni Asia's multimedia star Alden Richards sa industriya sa showbiz. Gani kining tanan inyong masinati sa iyang upcoming virtual reality concert. Karong December 8 ang 10th anniversary ni Alden sa showbiz. Busa, one of a kind gayud ang inyong ma-experience sa iyang first ever virtual reality concert nga Alden's Reality. Kiniisip pagpasalamat ni Alden sa walay undang nga pagsuporta sa iyang mga fans sulod sa usa ka dekada. Gikan sa mga heartfelt songs ug makaindak nga sayaw, siguradong you're in for a treat. O gawas niini, doon na say sorpresa si Alden alang kaninyo. Produced by Synergy, a GMA collaboration, kabahing gihapon kini sa 70th anniversary sa GMA Network. Available ang tickets pinaagi sa www.gmanetwork.com/synergy. Busa, palit na mga kapuso! Mga kapuso, 64 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.